Sa ngalan, samahan ug sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Maigsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron madam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon kay nakalapas kog dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muya ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mangel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron nyo ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyang sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala, dadon ug tagtayang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka, Kristo maluoy ka kanamo. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, mibot ikaw, ngang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimuntang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinhi sa langit. Kiniamog ipangayo pinagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyog hari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kuso, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ayaw hikalimti ang mga buhay sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhay sa Ginoo. Pamati alungsod ko ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diya sa sambingay, ibungat kong mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhay sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usa bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubo. Ayaw hikalimti ang mga buhay sa Ginoo. Apan ila siyang gilugulugan sa ilang mga baba, o gipagakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudi kaniya, ni nagtuman sila sa ilang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhay sa Ginoo. Apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwe ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungon. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo
manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanao gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Og happy fiesta. Segon sa nauyunan sa CBCP atong mga kaobispuhan sa Pilipinas, ang Enero 9, ang kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno, mahimo na siya nga kapistahan sa tanan dioceses o archdiocese sa tibok Pilipinas. So dili na lamang sa Quiapo ang magpiesta o ang mga simbahan nga diin ang ilang patron ang Senyor Jesus Nazareno, kundili sa tanan na gayod mo na nga karon nga adlaw piesta gayod ang atong liturhiya, kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno. Makaigsunan ko ang mao nga imahe ni Senyor Jesus Nazareno, ang makita nato mao gayod ang gugma sa Dios. Well, dili lamang gayod ang imahe ni Senyor Jesus Nazareno, but all the images of Jesus, no? For example, ang Senyor Santo Niño, ang batong balani sa gugma, no? O kaha ang mahal nga kasing-kasing ni Jesus. We can see there the unfathomable love of God to us. The divine mercy, no? Ang walay puwas nga kaluoy sa Dios sa tao nga nagpadayag gayod sa iyang gugma kanato. So all images of our Lord Jesus Christ, ang makita nato kanunay ang maong gugma sa Dios sa tao, magani nga sa atong ebanghelyo atong nadungog, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So gihatag niya ang iyang bugtong anak out of love, no? Tungod sa iyang gugma kanatong tanan, ang iyang walay puwas nga gugma, walay puwas nga kaluoy, walay puwas nga pagpasaylo kanatong tanan.
makita nato gayud diha sa mao nga buhat sa Dios sa pagluwas sa iyang katawhan. Kay pinaagi gayud sa mao nga paghalad ni Jesus sa iyang kinabuhi, kitang tanan na hiuli, na hibalik ngadto sa atong langitong Amahan, o kitang tanan matud pa ni San Pablo sa iyang sulat nga nahimo na kita nga mga lumulupyo sa langit. And this is the grace nga atong nadawat gayod sa pag-abot ni Jesus sa atong kinabuhi o sa paghatag mismo sa atong langitong Amahan kang Jesus ang iyang bugtong anak aron siya mahimong sakripisyo, mahimong kordero sa Dios alang gayod sa kapasayloan sa mga sala. So kung mao ka na makigsunan ko, ang dako nga hagit para kanatong tanan nga kita isip mga magtotoo, isip mga disipulo gayod ni Jesus atong Ginoo, nga mahimo pod kita nga instrumento sa iyang gugma alang gayod sa atong isig katao. Nga kining atong kinabuhi, no? Kinabuhi gayod nga andam pod nga muhalad sa iyang kaugalingon alang gayod sa atong mga isig katao. That is the ultimate challenge for us. Kung ang Dios iyang gihatag ang iyang bugtong anak tungod sa iyang dako nga gugma kanato, kita usab isip iyang mga tinun-an, isip iyang mga sumusunod, isip mga magtutuo, ang ilamang gayod nga andam pod kita nga muhalad sa atong kaugalingon alang gayod sa atong isig katao. Ang paghalad sa kaugalingon adunay daghang pamaagi, no? Adunay daghang pamaagi. Dili lamang gayod nga magpakamatay kita. But whenever we do something good, no, sa atong isig katao, that is already an expression of that love nga gusto gayud nato nga ipakita. O kung dunay gugma, sa may gingon ni San Juan sa iyang sulat, kung dunay gugma, adaa gayud ang presensya sa Dios sa matagusa kanato. So may we keep on loving, no? May we keep on loving aron diha gayud kanunay nato nga babati, masinati ang mahigugmaong presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Muna ang dako gayod nga hagit para kanatong tanan sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno. Gihalad niya ang kaugalingon alang kanatong tanan ug tungod sa iyang gugma kita usab giawhag nga unta andam pud kita nga muhalad sa atong kaugalingon alang gayud sa atong isig katao sa nagkalain-laing mga pamaagi aron diha gayud masinati mabati ang mga gugma sa Dios pinagi gayud sa atong mga simple lamang nga mga buhat o lihok sa gugma sa Dios. Amen. Palihog manindog. Isip mga anak sa Dios nga gipakamatyan ni Kristo, masaligon kitang magampo ngadto samahan. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan dili gayud ta mapakya sa iyang katungdanan sa pagtagad sa mga gipadaplin ug sila nga gikalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga batid sa sinsya ug sila nga naalambigit sa medikal nga panuki-duki makadiscobre og tambal sa walay kaayuhan mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong katilingban uban ang mahigugmaong pagtagad. Mukabot ngadto kanila nga mga sinalikway og biniyaan sa atong kasilinganan.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pamilya, mga kaparyentihan o mga kahigalaan, muatiman sa mga panginahanglan sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangamatay, diha kang Kristo, uban ang gugma ug kaluoy, dawaton ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Diya karon sa kahilom at ipadangat ngadto sa atong may gumangamahan ang tagsa-tagsa nato nga katuyuan. Makagagahom nga mahan, dugangi ang among pagtuo, ug dawata ang among mga pagampo. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, arang aking sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo ta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kinimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus. Aron diin magikan ang kamatayon, dito usab mahibalik ang kinabuhi. O garon si Satanas nga nakadaog dito sa kahoy, mabuntog usab dito sa kahoy sa krus. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Og busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana
Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugong iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Naghalad sa kaugalingon, isip pagkaog idilot, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang mulagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Kuang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila ang ikaw nga daygon ang ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pangayon ta sa atong amahan nga pasaylo natong mga sala, dadon kita sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Ahanamo
dinhi sa yuta, maingon sa Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanan dautan, hatay kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imuha ng harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingungkas sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibinig ko kaniyo kung kalinaw hatag ko kaninyo. Ay tanaw ang among mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, atay kami sa imong kanang kaiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Kalinaw kayong tanan. Is with you. Ang natawag na bata, dito sa Bethlehem, maoy nagwa sa katawan, sa iyang mga salan. Pagkatawag siya, o Emmanuel, Diyos na nagwakataon. Magandang siya, ubangay, aron kita maluwag. Ang kordero nga nagawatan sa sala sa kalibutan, maroy utang sa mga sala. Dawang kawya ang kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit,
dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo, Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Kaming imong gitubos pinagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kinabuhi pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ayaw kalimot sa lesson nato karon, no, nga ang Dios iyang gihatag ang iyang bugtong anak alang gayod sa kapasayloan sa sala o alang siyang gugma kanatong tanan. So ang hagit nga kitang tanan mahimong instrumento sa gugma sa Dios. Ato gayud na ipasinati ngadto sa atong isig katao ang mga gugma sa Dios. We need to become the heart of God on earth. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ito kong yung mga ulog atong panginapanalangin sa Diyos. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, o Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, nagatandang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag o Merry Christmas kaninyong tanan.